Sugdan nato, sige. Pasaylo. P. Pangayua sa Ginoo nga tabangan ka sa pagkalimot aron nga mawala ang pagdumot. A. Ayaw na pagsigi og hisgot mahitungod sa mga kaligot-got aron nga ang pagkalimot kini sa imo itugot. S. Sakit man og pait pero sa Ginoo lamang isangpit kay nangandoy man ka og langit. A. Ayaw itugot nga magpabilin ang kalagot kay ang dughan maghuot unya ikaw magsige na lang og mugot. Y. Yawa ray malipay sa mga tawo nga magsigi og away busa ang makasamok isalikway aron nga ang imong kasing-kasing makapahulay. L. Lisod man huna-hunaon ug lisod man buhaton pero kung ang Ginoo imong hatagan og higayon sigurado nga ikaw magmalipayon. Og letter O. Oras na karon nga imong kalimtan og biyaan ang mga kasakitan ug mopadayon ka sa unahan aron nga ikaw mabulahan hangtod sa kahangturan. Mateo 6:15. Ang tao nga dili makapasaylo, dili usab pasayloon sa Ginoo. God bless you.